May gabi, sir. Yes, ma'am. Magabi, ma'am. Gusto unta ko mangutanan ni Bransok unsay makapasanto sa tao. Kay gusto ko masanto sa akong gibuhat mauni. Musimba ko mabuntag unya kanana ang magrosaryo ko ba sa di pa ko magpaabot na ang bidlisos kabuntagon ba. Nya naman ko gikalawat nga hosteyas bitong nga gipa bisingan nako ni Father diri sa St. Arnold Johnson usa ko nilarga dito sa Norway nya napaman na niya. Diba, naingon man ang Ginoo, ang gitugot sa simbahan, gitugot sa langit. Muna akong pagtuo niya karon kanang, unsa lagi makapasanto sa tao, kay sige makugsimba niya, nang kamot man sa Diyos ko nga, malipay ang Ginoo nako, pinagit mo pabusanon, minarusolon, magdukon kaniya, magpuyo nga Diyos nun, og langit nun, pero ang problema nako ba, kana bitaw magampo ko, no? Nanganong naamang gid na idautang nga malaway, musod sa kong utok, mag-uul kaayo ko, natural ba na siya nga naagi manintal? Muna akong gipangutana. Sige, sis. Salamat kay sis. Oh, minaw ra ko ni Branso kay pero may ako maminaw anak niya. Kay Salamat labay kayo. kay nako ampong sa Ginoo Jud. O sige, minaw ko ha. Salamat kay Esther. Bye-bye, kay- good night. God bless you all. Thank you very much. Nagyo na sa kasulatan nga gitawag kita sa pagkabalaan. No less than Christ Himself says, matod pa niya, maingon nga ko santos. Kinanglan sa mo magsantos. Na nasa unang suwat ni San Pedro, Kapitulo 1, versikulo 16. Muna katarungan ng mayanin si Kristo sa kalibutan. Paghatag ka na itong panigingnan, kinabuhi nga mo'y gitudlo yun ni Kristo. Nga mo'y ipada samahan o magtudlo ka na to sa dalan sa kaluwasan. Muna nga nang imong gihimos ter, nga pagsimba kada adlaw, that is one of the greatest guarantees of salvation. Kaya ka na magong pagkalawat, doon ay isaad ang Ginoo. Ngayon siya, kinsa katong mukaon sa kong unod, muinom sa kong dugo, doon ay kinabuhing walay katapusan. O ako, magauban kaniya, o siya akong banhaon sa katapusang mga adlaw, o labot pa ako mupuyo kaniya. Klaro gina ang saad, katong nikalawat kaniya, doon ay kinabuhing walay katapusan. Unya ato sang nasayran, Ster, nga unata mo kalawat mo, examine man ta. Di mo ta mo kalawat ug natay saang mortal kay makadugang nagsa nga sacrilegiyo, meaning disrespect of the holy host, the body of Christ. Muna nga, congratulations nga you hit the mark. Ang numero unong gikinanglan, imo gyung gibansay. Ya likewise, ang imong pag-ingon nga, kanunay sige kang magampo. Kay ang pagampo, itudlo gyud sa Ginoo sa balang kasulatan nga kini mo'y magkapadaog sa nato sa bisan unsa nga mga pagsulay, mga pagtintal kay minawar ko na the last line sa ama namo, it ninos indocas in tentationem, sid liberanos amalo, amen. Dili mo kami pagdaog sa mga pagsulay o luwasa kami sa tanang kadautan. Kanang katapusang lines. Ug ato nang i-focus, ipibawtas Ginoo nga gusto kita makadaog sa mga pagsulay. Unya, ikato, yes, nga to sang paglikay sa okasyon sa sala. Kinana sa Sirach 21:1, mingon ang Ginoo, gusto pa kang makahunong pagpakasala, likay sa sala. Meaning sa mga dapit sa kahilayan, mga dapit sa mga pasundayag nga dautan, likay ta. Mga salida og lilas sa telebisyon nga laway, likay ta. Mga drama ron o mga pasundayag nga madungog nato sa kanginan kana laway atong balhinon nga atong dial sa atong radyo. Likay sa okasyon sa sa. Unya ang mga buhat nga maayo, Ster. Mutante na. Kay dinhi sa 2 Kronika 6:40 mingon gyud ang balaang kasulatan. O bulahan ka, Yawi o Dios, og magasulob kag kaluwasan kanila nga mga balaan nga nagabuhat og maayo. Magasulob ka og kaluwasan kanila nga mga balaan nga nagabuhat og maayo. So, ato sang taon, Ster, bisig tingali ginagmay o dinagko ba nga mga nagkinahanglan libot nato nga magkayasan, maabot nato atong tabangan. Labi nagdoon natin silingan nga mingon, Ster, basta lang, ang akong bana naglisod o ginhawa. Tungon ining iyang hubak niya niya may resita, Tir, nga makaayo siyang hubak, sa may imong ikatampo. Sa diha makatampo ta, mayong Ginoo kanang imong gihimo sa mga laot ug kabus, gihimo na nimo nako, markahan ta ka.
o ganti o premyo sa imong gibuhat. Kunya, ay ikaw no, kinanglan ato gining pangayoon, ay kalimtinan, ato gining pangayoon, nga makalahutay ta. Kaya na sa Kaalam 11:25, nagingon nga, ang kasa sa paglahutay gikan sa Dios. Muna ato ng pangayoon. Kay matupad the greatest gift of God to man is the virtue of perseverance. Nga usas, mga dako yung kasas ginuos tao nga makalahutay ta. Kaya kang kay mga tao may pagsugod, tunga-tunga silang kinabuhi, madanihon o mapuslanon ng ilang mga lihok, pero huwag katiwas. Nugon kayo. Wala itong pagayoon ang kasa sa paglahutay. Perseverance. Kanya may tungon yan ang imong ingon nga, samtang mag-ampo ka mo salot ng mga dautan ng malaway nga na ay lagyog uyon. Kaya di ka uyon, bisag unsa pagkadugay na mo dumbol na mga daotang patatalanaon, waka ka sa wala hitabo ni Santa Teresa de Avila nga retiro 3 days and 3 nights, tulog adlaw, tulog kagabi. Pero nahibong siya kay gilibutan siya sa mga talanaon nga mahugaw. Munang naghilak siya, si katukan lang na human. Sa Ginoo diin, magkaginoo. Nga ako, nagretiro, nagpahilit uban kanimo. Nga nga akong palibot, nga akong talanaon, kisame, bungbong, malaway man. Ngayon ang Ginoo, Teresa, kung ang usa ka taong bulingon kay naong, nagkabulingit sa mansa ang naong. Kung manamin, nabuling ba ang salamin? Ingon si Teresa, wa Ginoo, mao na. Ang yawa igurang na namin. Wa sila makabulit og buling kanimo. Nangutana kag diin ko, diha ko kanimo. Ako'y nanalipod nga dili ka mauyon ning talanahon. Kaya sa kapag daog sa pagsulay, lain na sang ang sa kaluwasan og paagi nga madanini mo ang uban nga mga tao nga imong giampo. So ayaw kadlok ster kung nunay mga daotang una-una, sige lagi og ampo. Sangpit las Ginoo kay kana pagsuway na nimo og matanang mga santos mao na ilang gisagubang kanang ilang distraction kanang nga tong nauna murag lawgaon ayala kabalaka na padayon pagampo kay wa ka makasa samtang naana ay lagi paguyon. So baliko na to ang imong gibansay pagsimba pagampo nya ipapil ng paglikay sa sala then pagbuhat og maayos sa sikataw magkamayg madako nya pangayo agyod ang paglahutay perseverance. Mao na ang dalan sa pagkasantos kinabuhi nga nasuwat sa Sagrada Eskriptura, mga puong sa Dios. Salamat kay Esther kay imong pangutana madungog sa daan tubag sa tumigson nangandoy pagkasantos. Ngano kay wala na labing dakong kadaugan sa tanang successes and victories of man that on the last day he will be saved. Wala na ubisan unsang kadaugan. Mga kadungkanan, mga kalampusan, mga purong-purong uban pa mga bidaliha, nada na. Ang labing importante in the last day, may Ginoo, my son or my daughter, come. Allow me to embrace you, and I will bring you to my kingdom, which is life and happiness forever. Duol ka na ko anak, bugakus ko nimo, kaya hatod ko ikaw sa kinabuhi o kalipay nga di na matapos. Salamat kayo, balik tani, Brad.